kalibutan ang asawa nga silusa kayo eh. Bisag di ana ra ta silingan musuroy, musuko. Kay naay mga babay mo dool musuko pud siya. Still lang paita ning bayhana. Sa kay atong bato na ni. May ani mag-TikTok na lang ko. May pas TikTok kay ningaw ko mag-CKKI dito ba. Indot ko mag-CKKI dito ba. Indot kayo. Mag-TikTok ato ko dito mag-TikTok kay way samok kay ngare. Perteng sa baan ng baba dali sa mong silingan. Dagko kay baba. Baba sa buaya. Ito sa koy. Asa man sa to akong banang butan? Ningyak ka pulsat? Wa man ipul intawhana masigig lakaw? Wa akong gulo ni babay na kagduwang dako? Asa ka to padung ay? Wa ka tong sundan ug asa to padung siya? Kalidutan na jud ko ang tawhanan ani si babay guro kay masigig lakaw. Di man ang hit. Sundan ko to. Stop sawa eh. May ani nindot aning buhaton ako ni siyang lugon mag-TikTok ko pero magbukot ko kahabol na akong cellphone akong igot guys sa banik na saging okay banik eh kaya masito okay kayo kuha kong habol sa ganun mas ganita tulong ako right habol aksin utaw A few moments later. Oh no! Asa ka tong tawhana pa ingon nga? Hindi na ko makit eh. Sa man saging nga nagbukot man naghabol. Ang chinilas. Ako pa man ang bana. Hala. Haan na siya babay da kauban. Nakaway uwaw sa animal dapat sa kasada. Tapos punuan sa saging. Karon na nimita ko bunan. Tapos pusan ti kang bayhana ka o kinsa mo ka nagkukuyo akong bana. Apil akong bana ani puspos ron. Ngita ako nga puspos bi. Karon kung tabhana ka. Igo jud ka niya akong bunan ron. Sige. Sus, punuan sa saging pa imong gikikuran. Karon kang bayhana ka kinsa ka. Upaw jud nga pasti mong bayhana ka. ka unsa nga abot mo ka dire nubo nga nag-TikTok ra ko nawa nay imong pagka ang silusa nawa abot dire tuon ni siya nga nay babae dire na diha sa imong pagkasilosa tamang hinala ka mindset ba mindset